Nagmando ang kadagkuan sa Police Regional Office 10 ngadto sa Kapulisan sa Rion nga tun-an ang ilang area of responsibility aron matuman ang 3 to 5 minutes response time. Lakip nagimando sab nga kinahanglang hanas sila sa paggamit sa ilang mga armas subay sa mga mando sa bagong PNP chief. Ani ang report. Gimando karon sa Police Regional Office 10 sa tanang police station sa rehiyon, partikular sa urban areas nga matun-an ang ilang mga area of responsibility. Lakip sa mandato karon nga tanang beat patrollers o katong mga pulis nga ana sa kadalanan o garesponde sa mga krimen, kahibalo sa mga landmarks o mga lugar nga sagad adunay nahitabong kriminalidad. Matod sa Pro-10, kini ang ilang nakitang paagi aron dili mapakyas ang kapulisan sa rehiyon nga masunod ang mando ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III nga makaresponde ang pulis sulod sa 3 hangtod 5 ka minuto. Supposedly dapat mahibalo gayud sila sa ilang respective nga area sa pinakagamay o pinakadako nga tindahan. Importante ka na kaayo sa katong mga landmarks o nga asa kinidapit. So importante ka na kayo mahibalo gayud sila. Nagkadayang surprise simulation exercises sab ang ginahimo karon sa kapulisan aron masubay ang kapaspas sa mga pulis sa pagresponde. Gipaniguro sab sa Pro-10 nga tanang personahe niini ang sakto ang katakos sa paggamit sa ilang mga issued nga firearm. Matag quarter sa tuig ginapailawom ang mga pulis sa nagkadayang marksmanship training aron masiguro nga kahibawo sila mogamit sa ilang armas ug makaigo gyud sa ilang target. Ang kining armas nga anaa sa usa ka tawo nga dili hanas sa paggamit ni ana, walay capacity sa unsaon man gani kaning paggamit, no, pagpabuto. So dako kana nga risgo sa even sa iyang kaugalingon nga kinabuhi, no, o labaw na sa kinabuhi sa mga inosente nga tao nga dili intended unta nga mahimong target. Samtang strikto sab ang Pro-10 sa ilang mga personahe nga sakto ang ilang timbang o saktong postura. Gani mismo si Police Brigadier General Jason De Guzman, ang Regional Director sa Pro-10, nagpakita sa tamang postura ug barog sa usa ka pulis. Kinisubay gyapon sa mando ni PNP Chief Torre nga kinahanglan ang mga pulis physically fit aron makahimo sa iyang trabaho. So this is once again a call to action sa matag miyembro sa PNP. Dapat disiplinado kita, no, sa ato ang kaugalingon nga panglawas. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.